Good afternoon, guys. Bisaya nga dako, way bagay way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman, natuog at mahadlok niyong tugo. Yawara! Good afternoon, mga biyaheras. So it's nice to be back. So location na to karon, guys, naata sa Pangantukan. Pabiyahe ta padulong sa Valencia. So as you can see, guys, bag-o na ato ang mutmut. So dili lang ta mo surprise since na-post na po na ako sa ko ang Facebook page kato time nga nakuha na ko. So mangita lang tag spot dire, guys, no, kay naapog ko i-tackle about my first impression aning model, no, or variant sa Sniper 155. So dito na lang ta magchika. Okay, dire Mindo tag spot dire, guys. Okay, dire ta magchika-chika. So okay, guys, no, natadek ron sa Barangay Kuya sa Maramag. So isa ni sa mga paborito na kong view dire, no, or spot, guys, no. Labi na buntag bitaw ang mga clouds diya na magabon. So na plantation sa dol, mga pinya. Lapad kini dire, guys. Okay, so balik ta sa atong topic. Boom. So right, guys, so I just wanna take this opportunity, no, nga i-discuss sa inyo ang sa mga first impression aning motora. So by the way, mo ni ang Sniper 155. So standard version ni siya, guys, no. But pasabot nakasusi. So katong Sniper 155R motong keyless. So as you can see, ang variant, no, or ang design niya is naka glossy gray, din naka orange ang yang rebite. Pati yung mags, guys, no, naka orange nga po, no. So amag kaayo. So highlights kayo ang lawa sa imong motor, or highlights niya ang gray, no, ang gray nga color sa iyahang fairings. Okay, guys, so mo gapon, guys, no. Okay, so naka BBE siya, guys, no, variable valve actuation, naka liquid cooled gapon, naka 6 gear na siya. So ang iha mga ligid ani, guys, is kuha na siya, Maxxis ni siya, guys, no, at ang front ug ang rear. Dayon ang likod is 120 by 70 by 17. Ang abante po niya is 90 by 80. So we're gonna discuss lang, guys, no, ang mga impression lang, no. Bali duha siya ka part, which is ang bad o ang good side lang ni Sniper. Siyempre di man po na mawala gid nga naapoy bad. So unahon na tong tackle ang kaniya mga bad side lang, no, or mga bad impression or bad nga or sa mga pangit nga nakita nato. So banti ta, guys, no, hinahinay ta. Ninay tag abanti. So by the way, wala pa tong plaka, no. Mo ring gipatabang lang nila, no, ang plate holder. So magpahimo pa ta. Total since na bag-o lang na release, guys, ang yang rehistro, no. Mga second week gikan sa pagkuha na ako ani May 4 na release siya, mga 2 weeks lang milabay nakuha dayon. Okay, so sa mga nangutana ng anong nag-release og motor, asa na ba ang click nato. So guys, si click nahali na gyud, no. So good thing lang kay ang nakapalit isilingan lang pod. Isa sa mga rason nga no akong gi-let go is loy kay siya, guys, every time nga magbiyahe mi or magsaka mi bukid, loy kayo gyud, no. Siglag kasangyad, no, dili gid siya pa rough road, no. Medyo pangit magurang dalan dito god sa karon. Loy kay siya, basta hatsag yung luya, basta rough road nga puro subida, loy gyud. So mo tong nag-decide ko nga ako lang siyang i-let go. Then mao po ni, guys, no, ang chance pod or ang opportunity nga makuha na ko ang isa sa kuang mga dream bike. Sana all. So dream bike na ako si Sniper, guys, no, since 2015, no. In love ko sa iyang kurma, pero mas in love ko sa akong asawa. Paano masabi? Sana all. So alright, guys, so padulong ta og sentro sa Maramag. So hinahinay lang pud ta og storyano or discuss sa akong mga nakita. So una, guys, so what, guys, no, mga bad side or mga pangit kang Sniper 155. So una gid akong gamit, guys, no, gi-check din ako yung panel gauge, no, or yung dashboard. Niagi man pud ko og digital na kato si click, digital man to. Kita na ko unsay mga or mga nakabutang diri sa mga function unsay naa sulod. So isa lang ko ang guys, no, medyo dismaya ko kay wala siya
voltmeter guys. Ambot nga no, anong wala bang gibutangan ng voltmeter ni Yamaha ni mga sniper nga 155. Siyempre guys, no, importante man good since naka-electronic ni siya. Dapat ilabot ang gibutangan unta po do voltmeter, no? At least makabalot ta unsa nay voltahe sa tong battery. Muna akong isa sa napansin pod. Check man ako no, ayang trip meter, average consumption, imong odo, orasan, naaman pero pang voltmeter guys wala siya. Unta no, Yamaha inyo lang munta pong giapil kay mugaston pud baya pod ang mga rider nga magbutang na pugog voltmeter diha sa ilang mga motor. So mo to siya guys no, ambot lang pud gani Yamaha nung wala nila ni gibutangan ng voltmeter. Kasi siguro sa ikaduha na pong version ani naanay voltmeter. Hilig ra ba ta sila pabitin gani mga motor bay? Manufacturer ba hilig pabitin ba? Karon ka na mga version 1, version 2, version 3. Sa version 3 na duha klase, na keyless, na apoy standard. Pwede ra man tayo usab ba all in one ba sa isa ka motor no? Pero sige lang ilaman ng mga idea. Siyempre marketing ko na guys no. I-confuse ang mga kuan ba consumer ba o mga pumapalit. So ikaduha guys. Kani guys no pinaka ambot lang ka o yun ba mo ani? Unta no? Ila po untang gibutangan guys o kanang ABS. Since 155 mao may ilahang latest version. So parehas good sa Aerox, sa Inmax, so na sila yung mga ABS nga gipang kon nga technology. Kani na noong kang sniper noon nga mo ilahang bidan nila sa underbolt. Wala gid sila ka. Ay na lang. Kung pwede pa lang. Siyempre underbone, talking about underbone. Mawala na ba nga medyo mo rangrang ta ba? Daw be, simba ko lang palayo. So kamo na isumpay guys. So gamit kayo si ABS guys. Sa mga yan ano mga sudden or mga kalit nga pangyayari ba. So ako na siya guys healthy discussion na ni guys no. Wala na ko ginakawaan si Yamaha. Basin lang ba si Fiat ba? Or basin sa ikaduha nga version or ilang version 4. Nana na dito. Ipalabay lang ang duha ka tuig release din nila tong ilaha yung bago nga version no. Nana tanan no, na ABS, na voltmeter, unsa pa na diha ilang mga nasulod sila una. Ginabitin ginala ng mga sus bako. Grabe na gyud. So ikatulo guys. So ikatulo ang pinaka common. Labi na ang gabiyahe ka lagyo. Wa ka kabutangan sa gamit guys. Alam na. Expected na gyud na ninyo. Si sniper wala gyud U-box. Wala gyud U-box si sniper guys. So antos gyud dire. Pero gisabot gyud gyapon ba sa mga nakaibento ang mga tunnel bag ano, nga bag bang butang mo daw dire guys. Top box, ana ba. Sabot siguro ba nga ay sa inyo butangin ang mga kuan sniper kay design mo yung ganang bracket para sa kuan para hindi na reklamo wala U-box na. Pero mo lang guys gasto man ta sa mga nagbabalak diha nga mo palit og sniper no naag mayo kung nasige mo biyahe bay labi na ulan wagi ka butangan gamit yun basag yung bag. Pero lang og naa kay top box mga GB box usaban na diha ang mga bag na mga box diha. So alright guys, dito sa ikaupat guys no? Isa po nga kuan po ni di na angay katingalahan ang headlight guys ni sniper ubos. So guys no bitaw no tinuod hinay kayo ang headlight ni sniper siguro mao ginang standard no nga ilang kuan sa suga ba hindi pa na siya pwede pod nga mas mutaas pod nga mas mo lapaw sa sakyanan siguro na o sa kanang sa mga kotse no sedan dapat nara siya certain meters no nga iyang iigo niya. So dili kay ko no nakalimot ko og pila ka meters nang iyang siga bitaw o kanang iyang igo niya sa suga ba. So mao na guys alam na kung sa solusyon ang atong headlight matik na driving light ra gyud guys ang solusyon sa mga headlight. Wa na ilain napaday pang last guys amo ni pang last no kalima ang yang sa likod nga bahin tapalodo na grabe pisik kay ang kanimo kung sa ilalom bitaw guys mura siya kanang na ikuan bay naka underneath ba. So mura bitaw ni useless ang tapaludo sa likod kay ang pisik ng good guys kalat ba. So imong back ride nimo grabe ang labi na sa mga naka sniper 15 diha igna kog bakakon anang yung mga partner ninyo asawa or uyab ug isa pa na yung mga back ride ninyo kung wala ba na sila nagreklamo kana pisik na lang mga paa nila sa biyahe mo gaulan ikaw ray naka-raincoat sila wala gabi gud pisik. So mo gito siya guys murag naka-underneath ba. So una guys no balikon ko kusab walay voltmeter sniper walay ABS walay U-box hinay suga og kalas og pantalon kay grabe pisik ang likod. So mura gito guys no. So naman siya mga solution guys pero mo kanang kita gasto ta. So the good thing ang mga good impression nato. Alright. So dito ta sa pinaka kuan lang. Ato nang unahon, way pagduwa-duwa ang VBA. Si VBA guys no. Mo na siya ang variable valve actuation bali mura
duha ang yang camload niya nga low RPM or low to mid. Katong primero nga camload ng first camload, primary ba tawag nila na mo to yung modula. Ang secondary camload niya is kato siya sa pag nasa mid to high RPM, siya na po ang modula. So sa pagkalagtod pa nga istorya guys, fuel efficiency but pasabot dili kalas og gasolina or tipid sa gasolina nga buylo imong dagan o nay naka advantage sa BBA ni Yamaha. So dili na ni siya kuan guys, no common kang Yamaha guys, since ilan na ning nabutang kang Aerox ug Inmax. So dili na ni siya sikreto. So pangutana unsa man to pagkabalo nga may effect ang BBA. So may effect sa BBA guys pag naa ka sa 7,000 RPM nya dire pa sa imong digital or panel gauge matatak ang BBA dire sa babaw sa ato ang fuel indicator. Sukla na to, tara tatak siya guys, tara tatak siya, tara sa babaw. Now pag naa ka sa 7,000 pataas no RPM tatak ang BBA. So sa mga gusto pag yun og lalom nga explanation na lang sa BBA no, you can search no sa YouTube no, daghan mga ga-discuss ana or ga-explain. So ikaduhang nindot nga nataod ani or nakita na to is engine cover. So mga previous nga sniper guys no, especially ang version 1 wala siya engine cover. So ginabuhat sa ubat mga riders na kalit na lang iwas hugaw pisik ba, pisik guys. Murag ang version 2 I think murag nakakuan pod na napoy cover ata. So dili ko familiar guys no, sinsya kayo no, pwede pod mo maka-comment sa lang kung tama ba. So ikatulo guys, feeling nimo naka big bike, pasok jud kayo si sniper guys. Sa forma pa lang guys no, stylish kita nimo sa mga klase nga variant. Stylish nya, iha pa lang mga tire guys, pang big bike na gyud. Forma niya pang medyo murag wala ra galagyo sa big bike ba, naka aerodynamic, big bike concept. Design is pasok kay sa masa guys. Sunod guys, naka-nindot pod no kang sniper ang iyang mga handling, lami ang handling guys, labi na sa cornering. Syempre sa tire pa lang daan, dagko ug ligid. So medyo malingaw jud ka o mga kurbada, labi na mahilig kag banking. So relax ra guys no, dili kayo hawoy kung drive ta. Dili bitaw laay o kanang hawoy ana nga feeling. Isa na sa mga nakakuan kang sniper guys, thumbs up gapalit sa siya. So mas dagang gapili og sniper compare sa uban ng mga. So aside na guys no, ana na po siya hazard guys no, na diri nga turn kani hazard ni siya. Ang iyang kill switch na diri sa babaw, so di na kailangan pa nga magpataod og mga hazard sa ibang shop para lang magka-hazard. So sa mga gabalak padiha or gaplano nga magkuha og sniper, ayan no paglangan. So mura gito siya guys no, atong mga kunting nahisgutan na karong adlaw. So unta no katong atong nakita nga mga kuan kang sniper unta sa sunod nga version na ana to. So far guys no, goods kayo sniper. Kato lang sa mga bad side lang, pwede ra to nato mga counteran no, pwede ra to mapangitaan nato pamaagi. Dagan mga aftermarket nga pwede na to isalpak. So right guys no, quick review lang, duha ka klase ang version 3 no, na standard dinaapod ang keyless. So nag-range siya sa 120,000 to 129. Mag-cash ka much better, kung mag-utang ka kabalo na ka times 2 times 3 ang imuhang mabayaran. So right guys, so kung nakahatag og information ng ako video karong adlaw or kanitong content, you can leave like and share. You can also subscribe lang po guys. Ana ra gyud. So shout out guys sa tanan nga mga biyaheros nato diha. So amping guys, amping sa itong mga biyahe. So this is Click Marik signing off. Brum brum.